12 ka mga driver sa pampublikong sakyanan ang nadakpan sa kinalit nga checkpoint diha sa utlanan sa lungsod sa Minglanilla ug dakbayan sa Talisay kagnihang buntag. Kini tungod kay wa na nila masunod ang health protocols. Ang report ni Femery Dumabo. Napo ka mga driver sa traditional PUJ ug duha ka mga driver sa PUB ang nasikop sud lang sa usa ka oras nga checkpoint nga gihimo sa mga kawani sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City TODA, Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug kapulisan sa Talisay City. Kini human nakadawat og impormasyon ng City TODA nga daghan sa mga traditional PUJ ang wa motuman sa social distancing, pagsulod og face mask ug face shield. Gani bisan ang driver way face shield. Ang ubang pasahero gipakanaog gyud kay way face shield. Matod pa ni Joy Tumulak nga paagi kini aron dili molugak sa pagpakigbatok sa COVID-19. Ilabi na nga among gidepinsaan ang syudad sa Talisay. Kay atong nakita, ubay-ubay na gyud sa mga sakyanan nga di pasayroan nga gikan og south, ang nian na gyud moagi sud sa Talisay. Unya di na halos na mo sila makontrol ang gidaganon. Ang maong gihimo nga random checkpoint ang matud sa City TODA ang himuon na kada adlaw kay pagsiguro nga napatuman gyud ang health protocol diha sa mga pampublikong sakyanan. Si Francis Caaminio, Head sa Enforcement Unit sa LTFRB 7 miingon nga 12 ka mga driver ang nasakpan nga nakalapas sa lagda sa IATF kalabot sa health protocol. Mismong driver ug ang mga pasahero wa nagtuman ini hinungdan nga doon na kini penalty nga tag 5,000 pesos. Naagyod gani atong gipang-isyuhan og inspection report summons ang driver kay nagpasakay og pasahero nga walay face mask or face shield nga kabalo biya nga gikinahanglan gina karong mga panahon na. Ang tanang multi-cabs kinahanglan nga upat ra ang seating capacity sa magkabila nga kuan lingkuranan no. Ang lungsod sa Minglanilla nitahas usab sa ilang mga traffic enforcers paghimo sa susamang checkpoint. Why social distancing? Usa gyud na namong problema diri nga kana social distancing. Mao bitaw ko nga ako gyud kong gi pa impose gyud katong ordinance, katong distancing, katong face mask. Uban ni Renanti Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.